Wag mo nagdahom nga gila dining bay. Akala mas nang imang dai sa una kanang isang anak dani mo yang kuan karaan ng hinigugma. Hi guys, good morning. Ako na po di City Reverse. Karong adlaw November 6, madtukos Katipunan. Madtukos ba sa igsoon sa Katipunan ila at Easter. Kay ingan man siya nga nakuloy daghang buwak dito. Basta di makapalit ko dito sa ilang mga silingan kakita ko dog dublikara nga buwak. Karang nay ko na po ron sa Katipunan tabo. Kay Bernis, pait kog buwad. Unsa ug sa pailaing musudan dito nanaor lamang ko. Salamat day ko ni Ate nga nakakaroon sa USA. Arang salamatan sa gadyo ni Muti kay kanang na makapalit mig sawa unsa pait og buwak. Arang salamatan kadto sa imong gihatag ti kay makasud-an na medalyan. Alaw sobra pang ipait sa ang maintenance kay wa pa man ko nakasuddo sa YouTube. Unsa kanang nay makita-kita na lang tayo dito yung nagabot na nas Katipunan. Basta na po yung Katipunan nga mananood na isang video kakita sila sa ilang lugar. Anza, mga lipstick sa ako. Ako, anli, awan, ikaploro ni nga lip tint. Yung nga man siya nga, mugamit ako. Gabaw. Hindi mo rin eh. Mga lipstick ako. Anda, maura. Di na ko matagwas na mga sariban na mga cream-cream. Kay gibaga sinuon ko raghan. Maura to lipstick ra. Di na ko matag mga cream. Sani wala diha. Di na pa ko mag daris ang kilay. Sa gilaw nagpakpak na. Lipstick ra, anda. Mahal ko na ko. Makita-kita rata na sa Katipunan. Ihatag na ko sa pagumangkod si Zanzan. Iutan man. Kay, isa kong ihatid. Bye-bye. Magkita-kita rata rin doon sa Katipunan. Naghuwat akong Zanzan. Kaya nag-iilis pa sa isa mo kong ihatid sa Katipunan. Ay, dugay lagi na maghuwat-huwat pagkuhan. Kanang may rila. So guys, mga ito namin. Na nakapagod ko na ko lang. Kuhan. Dakang sa kubag. Kay, napayihatag natin Easter nga bahin. Kapang ipagyapadaan ni Ate Bing. Ito'y bahay na Ate Easter. Damo itong pangihatid karon. Napagkita-kita natin na yun sa Katipunan. Nagdadara ko sa Katipunan. At sa merkado. Eric, merkado sa Katipunan. Dara sa kapait ako mga juhon. Hangat ko. Mansa naman kumuuli, ani parang Zanzan. Kasi na magdadaan ni para makasadon sila pinunto. Kaya dyan akong hapon uli. Ayaw ko. Suot na mong kararis. Takaplinan. Dira ko tindahan nila Ate Easter. Mga karena iwa man desi sa ning lakaw ako sa dari ubantay. Unsa gikan ako sa merkado. Kapalit akong sudaan. Ug kanang utalan ko di sa gul sa kardi arang ipadagdan dyan kay nandyan amo kong hapon mo uli para makaluto sila sudan dito sa bayog banud to. Nagpasalamat tayo ko sa naghatag. Salamat ko sa naghatag gahapon. Singa mo day? Si Inday. Inday Jello. May paaban ko kaya nangita kong buwak nga dublikara. Anza, wa man ko nakitang buwak daring dublikara. Lain mga nakitaan. Yeah. Brown orchid nga, violet. Og, tani. Saan nga daring buwak ka nang? Mo na yung napalit. Anza, ang napalitan si Kuan. Si Nang Imang. Wag mo nagdahom nga gila dining bay.
Akala mas nang imang dahil sa una, kanang isang anak dani mo yung kuan, karaan ng hinigugma. Ayaw, sa panta. Bitaw, anak, bitaw nang imang sa una, karang hindi daw ka magsawas ngan, atong ex nga. Sa oras pa itong panahon nga bata pa ko, wapok ko buot. Sa mga na nilang bahay, nangasilibok, ganahan ko. Nakailang nga hangin tuwan sa inyo ka lang. Haman. Nakuha nga nas bay. Nda. Ning ba na ko naman ang no. Oh, ihara ba to ha? Ay. Uday. Apa no? Oh, pwede ra. Pwede magdawat. Oja. Mahala na. Unsa, madto na ko. Kana-kana kong buwak, unsa dagoy kauban dia. Mo na ni ba makayo niya na may dahang kasama. Haman. Nga na. Asa naman nagmumuwak no? Oh, mo na tong mamuwak na kina orange. Na lamig. Orange. Na ako ingana pud. Sabay. Unsa dia? Mari ang napalit ngari. Ingari to color. Katong ang pahit nga ground orchid. Kaya ako inganis bay, namatay pud. Kagihatan pas nay. Datag ka mo. Ang kiriw ang halabot. Ang kiriw jud kamot. Natagala ako buwak. Yehe, nalipay na ko. Kaya madugangan na pag ang buwak. Yehey! Salamat lang. Garas ko andi ah. Tingani mo. Dapay. Hi, Mami! Si Ramilo, hi, me! Ito lagi ko ni Kuan ni Mystery. Bita darat yan. Kita na dito miti. Nagra ka na ko niya, me! Oh, nag-selfie na mi. Oh, manamig selfie. Dapo sila mo budha. Oo, naara. Pero, nadugay miti ako kita ko anti. Ako kita ka lang nai. Oh, dublikara. Ya, ani gagaw berteraso. Dari isang anak diang iban-iban. Haman, Murah Kunin mo kita. Nala. murah. Kanero laman. Nagputi mi kay na ako dari libreng X-ray. Terus barang kay katipunan ng pa-X-ray kog apil. Kapasig taraw ning napay daot atong mga baga. Nalas ka. Jello na. Shout out sa mo kuya. Hi, Kuya. Shout out ko ni kuan Joseph Tabar. Nga nakakaroon sa Gindulman. Kaya mo ma Joseph gumanghod uli na ko nang kagamingaw sila nimo. Una ko na kayo uli-uli. Bata ka. Manong mo din na. Hi, Manong. Uli na Manong ika-December kay Pasko. Iskuhan ko naman nung. Pinaskuhan, Manong. Ina. Nakapalit akong kaang sa ilat Easter na tindahan. Dia, brato rani, kanang gamay, nasa tag 22. Sa karing dako tag 50. Nang brato na kaang karon. Di para sa oras ko to nang hilak ko to tag bidaran kag kaang tag 50. Gamay, kaning ginagamtan sa una 50. Nansa sa mga taga-Katipunan, nga remos tindahan ni Ate Esther. Kana sila daghang kaang. Brato ra. Nangangati dia, guwapa. Palit na mo sa hongkaan. Asa sa kaang. Unsa na po sa balik sa mga buwak daghan. Unsa, may pa ko dughang kaang sa. Tagama ko na sa buwak daghan. Bitaw. Bitaw daghang kaang isang buwak isang pamaligja. Pamalit mo dari kay ija maning malabjan padong ni sa San Isidro, eskina. Kalabay mo dari na tindahan. Mo na andyan na yung mga buwak pang display. Mo na ka Ate Esther na. Pamanit lang ang mo kay brato ra kitang buwak. Nitag 50. Tino. Naitag pila. Nitag 75 o 100. Meron na pa sa mga buwak. Brato ra kaadyo. Nda. Wala mo kung itong isang paligja mga anak na. Katong namalit sa una ba katong usos pag pamalit. Nalinsing na dyan isang ipamalhin. Naman na isang ipamaligja karon di ang pakitan. Yung baligja. Ay, ano ba? Ni. Ya. Mo na isang ipamaligjang buwak terus din ra po terus tengod terus isang may gasolinahan.
Dapat yung mga buwak kay na po yung mga driver nga magpagas nga. Okay, ta sila sa buwak, palit na pagbuwak. Kasi wala na eh. Nagsikwenta na ni isang ingani, uwi na. Anda, asa pa ning buwak ka? Kani, kila pa rin eh. 50 ra po ni daris isang tindahan. Anda ka ni. 50 ra po ni. Hapit laman mo, basi ko mainganing buwak. Kung wato mo sa Isidro Day Pilar, San Miguel, kalabay mo mo daris ila. Ya, dapat tapos, daghan ha. Bagjang. Kaning bagjang pila ni? Kani, kuan ni? 40 mil ni. 40 mil ning bagjang. Biga kung nili. Huwagan din ning buwaka kay biga man. Mabiga-biga din ni sisa. Kana ni, nangahalin na ni, pang reserve na ni. Kanida, gabi-gabi nga puti. Lamin po siya na, gabi-gabi nga puti. Alas, maragwa ko nga ni. Diyan ka ni, halin na punupod ni. Grabe sa ate, halin na sa buwak ni ay. Halin na rito. Kani, ipaglayan na halin na. Dara. Pila po? Dara po dia. Kanin si mabaw, pa nin si mahalin. Pamili laman mo. Dabay mo ganahan dani. Wala pila mi amrag daw ka mo gay na. May sitani day. Unsa? Tao ba si mabaw to mga sutani na? Wa pa na nahalin ta pila ang sutani ti. Tawanan na ng sutani dako na po, dara na po buwak. Pila pa ng paragayo ang kamay? Kung dito yung paragayo na, paragayo, 150. Diyan ako sa bahay ni Ate Esther. Grabe. Ganahan sa buwak dari. Isa pa rin ipamaligza. Sigirahan mo. Tuwara lang mo sa isang bahay. Karagara man sa mga saha. Ang ipanglain nga isang ipamaligza. Haman na ipamaligza to eh. Uy! Dapat si Zeda ko nga kuha na ba nagka-wave of love? Dapat si Zeda ko na nga wave of love dia. Nza dia na. Naghanak azo. Di, paragayo, oy. Ha. Oh, lamay mo na ipod. Hay mo tanong. Kung ibalik dati ka nito eh. Hindi alam yung marisa ka mo pungpung. Hami yung balik da. Kani? Ingani ba't na gabi-gabi? Hami yun. Gahan. Gabi-gabi nga puti. Hi guys. Kaya magamang ka na nga gwapo. Ngita kong sa uyab. Single pa ni. O pa ni. Oh, kita single. O pa ni sa uyab. Set na kuan ha, available. Nandaan sa man siya. Tayo masalin single siya. Parang buha ka ko nung ato bangin ate. Imported po ni siya. Hindi sa gigante. Ikanis Mindanao. Iya ko nas Mindanao. Pangadyo ko. Sada pagkahan kuan. Da, ganahan ka ko nga ni. Nanay anak kamay pa na. Wadyo ko kita kapalit di garang buha ka. Nay anak. Green nga. Nakoy nga na. Bagsang panatir sa ko ah. Wah, nagkaroon ko nito dito. Kuan mo gani mga tais lang din. Kaya ragahan ko anday wa pa. Wa pa kang pastel. Wa pa mo kuan. Wa pa ni anak. Ingaro lagi nga. Napakaingan ito nga. Gabi-gabi lain. Wa pa sa day. Kumo anak man. Sila daghan.